trigger. Sige ha. Ako nang naduot. Muihap ko katulo. Hawa din ha. Usa. Duha. Lanji! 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 Lo. Gaabot ra gyud ta. Asa man kamo adto? Sige, duol ron. Pusilon gyud mo na ako ron. Pusila ko no. Wala yung gitumong sa pagkarina ko. Gasuri-suri ra ko. Nganong kay inosara man ka? Asa man imong mga kauban? Tuhad to na pandol. Dayon, nganong gadupas-tupas magkagdalagan? Boss, wala ko na naman ko niyo, boss. Wabito ko nang itag-away, boss. Ako rin alayon. Asam na yung leader di ay. Pulo ka balo, boss. Unsa man? Mutugaan ka o maglakaw ka maghubo? Pulo ka balo lagi, boss. Di ka matugaan. Ano, boss? Iya, hubo eh. Ano, boss? Ano, boss? Ano, boss? Kasi kubo. Ayaw, boss! Boss! Kabayin ko, Artika. Sige na. Ayaw, boss! Boss! Mutugaan ka, hoy! Sama! Na! La! Sige, lagan! Na! Sige, lagan! Hubo man ka? Yubuan ko nila, sir. O, unya, asa man si Bobong? Wala na, sir. Patay na. Yan ang katunog landmine. Unya, asa naman ang mga kontra? Asa naman gahubo ni mo? Murag asauto sinala ko, sir. Kaya ilang akong gibuyan. Mutong dalagang kupadulungan eh. Sayo pa kaayo ni mo. Mamanghali makahinggalagan kung kabalo kang gisunod kanila. Huwag yung po ilang kadalaganan, sir. Kanina lang, no? Kanino. Kanang pusil. Pusil ako, pat. Maluoy ka na ko, pat. Yan kay pusil gayo na ipabuto dayo na. Di ko gusto maturjura ay kabalaka. Og mamatay man gani ko, dili ka na ko kalgon. Sige na, Jay. Pat yan ko, Jay. Maluoy ka, Jay. Sige na. Sir, dili gyud ako kaya, sir. Dili, galibog ra ka, Jay. Galibog ra ka. Gaduha-duha ra ka. Sige, kani, oh. Or basin gidulan na ka. Oh, kani. Layo ta, layo. Sige. Pusil ako. Karo dayon. Uluha. Dili lagi ko, sir. Jay. Ug manakpan gani ko nilag torturon kog patyon ko. Talgon gyud ka nako. Sige. Sige na. Di ko nako pakatulgon. Sige ko. Wala, sir. Basta wala ko. Sige. Kasalanan, sir, ha? Sige. Kamatay agay. Sir, okay ko, sir. Mama, wama ko nimo. Asa. Yati ka. Manang wama ko nimo ulo ah. Kani kasing-kasing oh mga vital organ ngano makangano magyugani mga dili makamatay. Yati ka usap. Balik. Yate! Sir! Dili ko hinigo, sir! Sige! Je! Sir! Mamatay na yung gaana, sir! Kani... Usap na! Tay! Nan, mamatay na yung gaana, sir! Aysa! Sakto na! Masarente na ako! Wala ko ninyo! Sir! Sir! Masarente! Tutulogin nila dira, sir! Sir! Wala ko ninyo! Sir!